Ano ta? Sige mga igsoon, mo barog una tang tanan. Ang basahon, verse 26, busa ayaw kamo kahadlok sa mga tawo, walay tinaguan nga dili mahibaw-an, ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngit-ngit, kinahanglang isulti ninyo diha sa hayag. O kadtong kamuray nakabati, kinahanglang ibalita ninyo ngadto sa uban. Ayaw kamo kahadlok ni atong mopatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Kahadlok kay hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas o sa kalag didto sa impyerno. Sa gagmayng kantidad, makapalit na kamog duha kagagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan pa ni ana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. Verse 30, bisan gani ang buhok sa inyong ulo inihapman. 31, busa ayaw kamog kahadlok, kay labaw pagayod pa kaayo kamog bili kaysa sa mga langgam. Magampo ta? Amahan namo nga langit nun, magpadayon gihapon kami sa among mga pagpasalamat. Bisan sa mga panahon nga mag-ani kami sa sayop namo nga mga desisyon o mga binuhatan. Sa gihapon, imo kaming giangkon nga mga anak, busa sa kanunay tudluan, disiplinaon, o giyahan sa among mga pagkinabuhi. Salamat nga sa among mga lakaw sa matag adlaw, wala minimo biyae. O magpasalamat kami labaw sa tanan, nga sa espirituhanong bahin kanunay kang nagtudlo, nagbadlong o nagagiya sa among mga kinabuhi. Salamat Lord nga ang among kasing-kasing, mahimong madinawato ni ining maong mga mensahe. O salamat kaayo nga imong i-sanctify ang matagos sa pinaagi sa imong mga pulong. Salamat ng imong mga pulong, mao ang maso nga magdugmok sa mga batuon, nga mga kasing-kasing kalayo usab ni nga magsunog sa mga hugaw sa kaaway dinhi sa among mga kinabuhi. O ang imong balang espiritu mao'y mamuhat sa tanang kasing-kasing o Ginoo nga makapaminaw sa imong mga mensahe karon. This is our prayer ug madawat gyud namo ni pinaagi ra gayod sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon, amen and amen. Magapanglingkod ta. So, nining kabuntagon ang atong pagtuon giuluhan diha og saligi. Saligi o kahadloki ang Dios. Kanang nasa imong tapat, nasa saligi o kahadloki ang Dios. Kay pwede manggod kang niya karon pero wa kay pakahadlok og pagsalig sa Ginoo. Kay naa na kay laing ikahadlokan og lahi nga gisaligan. Pwede usab nga na kay gitawag og paningkamot, pero imong paningkamot imuha ra way labot ang Dios. Or pwede sad na kay gibuhat karon pero ang imong gibuhat dili mao ang gisugo sa Ginoo sa imuha. Pwede sad nga naa ka karon sa posisyon nga dili mao'y assignment sa Dios sa imong kinabuhi. Ug mao ni ang pinaka makalilisang sa kinabuhi mga igsoon. Sa Matthew 21 at 7:21 to 23, ningon dito nga dili ang tanan nagtawag og Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa amahan. Nang reklamo sila, ningon sila, Lord, nag-abog maming mga demonyo, nagwali man mi sa imong mga pulong. But ningon si Lord, wala ko kailan ninyo. Bisan sa akong kinabuhi, kung gitawag ko ni Lord nga mahimong janitor sa alturas, biyaan ako ni dire. Kung maunay posisyon nga gusto ni Lord nako. Tungod kay dako kayo gyud ang disgrasyas kinabuhi, kanang nahurot imong kinabuhi, unya wa gyud ka nakabuhat sa assignment ni Lord sa imuha. Kay di mao ang imong gipangbuhat mga igsoon. So ako sad, kung dili manggaling ako'y maawayan sa maigo sa wali,
ug dili man galing kadaghan naman gyud ni nga bastag naay maigo ang kontrahon ang nagwali. Di naman unta ni kinahanglang iwali kung imo ning gibasa o gikinabuhi. And then mo nang mag-usahay, mag-alanganin gyud ko. Tuganan gyud mo na ako ana, usahay katakason ko sa ako ang responsibilidad. Nga Lord, tagay ko nun ni sila magwalali nga kanang malipay sila. Sa ingon ana, usahay po na yung mga panahon nga maguna-una kang, what if ako na lang pamilya na lang ang akong ministry? Unya, private ang akong kinabuhi. Pwede yung unana, no? So naagya po ng kahadlok. Usahay, kining mga pagsalig na to sa Ginoo muhuyang. Og ang atong kahadlok, wala na sa Ginoo, naana sa tawo, naana sa umaabot nga mahitabo. But dili unta ta ang mahadlok mga igsoon basta kay musunod ra gyud ta diha sa Ginoo og mao na ang akong giampo ning kagabihon ay kabuntagon. Actually gidamgo nang lang nako ang ubang wali. Kay gikan og Lunes nangayo gyud kog mensahe sa Ginoo hangtod kaganinang alasay sa buntag. Mangutana mo nila dire kana sila nga naa dire karong buntag gaukay pagyud ko sa pulong sa Ginoo nagampo gyud ko. Kay na ako'y gipanggama, pero di gyud mao. So muna nga, praise God, gihatag ni Lord ning mensahe sa ligi o kadloki ang Diyos. Kay base ng atong ngabil, nagakadlok sa Diyos, nagasalig sa Diyos, pero ang atong kasing-kasing lahi na ang gisaligan o gikadlokan. So unang-una, nganong musalig man ka og mahadlok sa Diyos, madlokon ka sa Diyos. Kining word nga pagsalig, paminaw mo gayo. Kining word nga pagsalig ihatag ra nimo ni sa taong nakaila ka og ayo. Ang uban diha na nagmahay kay ang inyong pagsalig ihatag ninyo sa nakaila ra ninyo og pila ka adlaw. Kay nakalitan ka ba nga lami man ni siyang musulti, kasaligan kay ni siya. So mo nang naulawan ka, na disappoint ka, nasakitan ka. So kining pagsalig ihatag ra gyud nimo sa taong gikasaligan nimo pag nakaila ka og ayo. Sa gikaingon ko na, pag nay manuktok sa inyong balay manghulam og 10,000, nyawa ka kaila. Pareha sa ako nga account, Facebook account, na hack, gigamit dayon sa scammer og pangayog kwarta. Pero kay nakaila man ka, kay kinis Pastor Jonas, di man gini manghulam, bisag hulam gyud, di gini manghulam og kwarta. Labawng di po ni mangayo. So wala gyud kanihatag. Same thing po. Nani-chat na ako karon pastor siya. Karon nga si Mana. Iningon siya nga pastor, alanganin gyud ko dare. Kung mahimo makahuwam ko nimo karon, akong ilisan niyang hapon. Nya kabalo nako kay na-scam naman ko. Nagamit man ko sa scammer ang akong account. So pwede di ay nga wa pa mo first pa niya nga message. Una, pag yung message, hulam dayon. Pag mo ningog, oy, kumusta, pastor? Pwede di ay. So sometimes, ang atong pagsalig, bantayanan pug ayo. Kay kung wa kay wisdom, hatag ra kadayon sa imong pagsalig, sa unahan, maghilak na ka. And lesson learned na ni sa mga investment scam nga, ng labay, no? Daghan kayo to. Nangaguol, gyud ta adto. And kahadlok, kining pagkahadlok, of course, nganong doon na kay kahadlok, tungod kay kinisiya, makahimo siya nimo kadaot, nga dili nimo kayang panalipdan ang imong kaugalingon. So mo nang mahadlok ka, mga anak, magkakahadlok sa amahan, magkakahadlok sa ginikanan, magkakahadlok ani nga maabot nga panghitabo, magkakahadlok ani nga sakit, magkakahadlok, dagang gikadlokan. Pero kining pagsalig o kahadlok dapat napunta ni sa angayan. That is why karon nga kabuntagon, ang subject is ang Dios. Siya ang kasaligan o angayang kahadlokan sa kinabuhi. So dili nako angayang mahadlok niini. Dili ka angayang mahadlok niini, ang pinaka-importante nga ang imong pagsalig na as Ginoo o nya nagbaton kag kahadlok diha sa Dios. Ay na lang kakahadlok sa pastor nimo, sa ginikanan, or sa imong mga anak, or bisan kinsa.
Kay para sa man ang imong kahadlok nila, wa man ka nahadlok sa Dios. Ang Dios man gyud. Kay dali ra man kayo ng pagtahod sa ginikanan, pagsugot sa imong mga minahal, pagbuhat sa mga butang nga makapalipay sa imong mga anak, sa imong sigkatawo. Kon ang imong pagsali og kahadlok siguro gyud nga naa sa Ginoo. Unang-una, nganong angayan kang mosalig sa Dios? Sa Genesis 15 verse 1, ang tawo nga gitawag diha sa pagtuo, tanan gud iyang gi-give up. Genesis 15 verse 1. Mubalik ra ta na unya, no? Kay mo man ay ato ang diskasan unya. Si Abraham gitawag sa Ginoo. Unya daghan kayong gisulti ang Dios ngadto kang Abraham. Pero si Abraham lagi naghuna-huna, nabalakan, nahadlok, tungod kay tigulang na siya ug wala siya ay kaliwatan. Gitawag siya sa chapter 12 o sa chapter 15, gipalig-on sa Dios ang iyahang pagtawag kang Abraham. Ningon siya sa verse 1, human niini nakita ni Abram. Abram pa ang iyang pangalan. Kaya wa pa siya anak. Mahimo siyang Abraham sa dihang na siya anak because he will be called the father of all nations. The father of many. Of all nation. The father of many. Mahimo siyang amahan sa daghan, manang mahimo siyang Abraham. So miingon ni ini, no? Human ni ini nakita si Abraham og panan-awon og nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya. Kinsay miingon niya? Kinsay miingon? Wala na karon si Abraham og ang naa ikaw og ako. Og mo ni ang gisulti ni Lord nimo. Ingon diha sa vision saying, fear not. May unang gisulti, ayaw, kahadlok. Abram, I am thy shield. Ako ang imong proteksyon. Ako ang imong panalipod. Ako imong protector. Ingon siya. And thy exceeding great reward. So dako kayo, siya ang muhatag sa dako kayo nga ganti. O siya mismo ang ganti sa pagkamasinugtanon. Imagine hadluka baya kayo ni. O siya kaliwatan, tiguwang na siya, gipalakat siya sa Dios. Abraham, hawa diya, biyahin na tanan, adto sa dapit. Kung ikaw siguro maniguro ka, nga dapat inigsaysinta na ko, ang akong is na ako'y pensyon, na kay mga seguridad, impas na ang akong St. Peter. Daghan. And that is one, daghan kayo kadlok, ang usa ka tawo nga na sa pangidaron, walay anak, walay benepisyo, wala tanan. But ingon si Lord, do not worry. Giingnan niya mismo si Abraham, wag yod, nanugo ang Dios. At tua mirasol si Harold, ingna siya, wag yod, ninga na, siya yod mismo, mga inato ningo siya, Abraham. But si Lord, pag makigsulti siya, mugamit siya sa appearance sa anghel, sa damgo, sa pananawon, because dili siya literal nga makigsulti sa tao, mamatay ng tawana kay balaan siya. So pinaagi sa pananawon, ningon siya Abraham, Abram, ayaw kahadlok, kay ako ang imong panalipod, ug ako ang imong ganti. Wala ako kabalo, ug asa ka karon na himong secure. Kinsa karon ang imong comfort zone. But sa Bible, walay laing secure nga dapat diin naa ang panalipod sa Dios. So niingon siya, ayaw kabala ka. I am thy shield and thy exceeding great reward. Dako kayo nga ganti. In fact, maangko na lang nimo ang tanan pag wala ang Dios, luoy gyud ta kaayo. So, mauni ang angayan nato nga pamalandungon nganong musalig man ta og mahadlok ta niya. Why? Pag-promise ni Lord, dili lang kay usa ra ka anak, niingon didto nga makabaton siyag usa ka kaliwatan nga dili maihap. In fact, naapil pa ang mga Gentiles because nahimo silang kaliwatan pinaagi sa pagtuo. So gibuhat ni Lord ang iyang saad, therefore kasaligan siya, tama? Musalig day ka sa tao nga,
paulama kog motor, Kuya Junel, ampingan gyud ni nako pagbalik na hiwi na ning suga. Natanggal na ang signal light, mosalig pa ka? Kamong mga anak ay mo pagara-agara na ka, mama, wamang kumoy salig na mo. Ngano man? Because naa kay gibuhat sa nang labay mo nang di ka kasaligan karon. Gusto niyang isecure ka. Kita mga ginikanan, di po ta pagara-agara. Love, ako na guni. Kabala ka, di lagi ko matintal. Ayaw. Salig ka sa Diyos, love. Ay, kabala ka. Salig lagi ko sa Ginoo. Nga iya kong ampingan, aron di ko nimo masakpan. Laina po na nga na ay. So na ang Ginoo. So naitabo ni. Then ang ngayon siyang kadlukan, why? Gibless niya og taman-taman 1,000 generation ang iyang promise nga iyang panalanginan tungod aning ginikanan nga nagmasinugtanon. Ngano man kang ginikanan na ka makaproblema ka? Kay wapog ka nagmasinugtanon. So ang kaliwatan magka-problema pod mo nang dagan-dagan problema no. Why? Pila ka kinikanan natong nagsalig sa kahoy. Kuan misalig sa Ginoo atong mga kaliwatan kaniadto. Mo nang nagka-problema ta karon. Ingon siya, I am thy shield. Now, na ay dako kayo nga problema mga igsoon sa diha nga atong pagsalig wala na diha sa Ginoo. Pag imong pagsalig wala na sa Ginoo, magsugod na kag kahadlok sa tawo, sa mga butang nga mahitabo, sa mga umaabot, bisan pagani ang kamatayon. Munandagan nato di pa gustong mamatay kay malangit baka ko. Malangit baka ko. Ngana dayon no? Kining pagsalig nimo sa tao magka-problema ni gihimo ni sa usa ka hari sa Old Testament nga rason nga gisupak niya ang Dios kay nahadlok siya og tawo. Atong tan-awon 1 Samuel 15:24. 1 Samuel 15:24. Tanawa diha mga igsoon. Ang mission is sulungon ang mga Amerikanhon og patyon tanan. Mga hayupan tanan gyud. Wala gyud sila ilahon. Sunogon tanan. But ang gibuhat ni Saul, wala niya patya si King Agag, gidala niya. Siguro gusto pa to niyang ipasigarbo ba? Nga niya, tanawa ning hari. Di ora, pildi na, nahimo na nakong pet, ang hari. Iyang gigampos, gidala niya. Gikan sa panggubatan. O karon, gadala pag yun sila mga hayupan, mga naagaw nila, gikan sa gubat. So giadto dayon siya ni Samuel. Ares verse 22, si Samuel miingon, mas kaymutan ba sa Ginoo ang mga gasa o ang mga halad, mga mananap nga sunugon kaysa sa pagtuman sa iyang kabubuton? Timan inga ang pagsugot mas maayo pa kaysa sa halad nga mga mananap nga sunugon. Ang pagtuman sa pulong sa Ginoo kaysa tambok nga karniro. Ang pagkamasupilon sa maragsala sa pagkonsultag espiritu o ang pagkagahig ulo sama sa ilang pagsimbag Diyos. Kay gisalikway mo man ang kabubuton sa Ginoo, gikuhaan ka sa imong pagkahari. So mao ni ang para sa iya, mawala sa iya, kay gisalikway man niya ang kabubuton sa Dios. Mao tong akong giingon kaganina sa Matthew 7:21-23. Nagbuhatod sila mga milagro, pero gasalikway man sila sa kabubuton sa Dios. So ningon si Lord, wa ko kailan ninyo. Wala sila na ilhi sa Lord. And ang verse 24, tanawang verse 24. Ang rason manggodaanin ni Haring Saul, ningon siyang, Lord, gidala na mo ng mga tambukon, kay amo ng sunugon, halad, pagpasalamat, nga nagmadaogon mi. Unsay giingon ni Lord? Di ba maayo nga magpasalamat sila? Tama? Maayo no? Pero unsa may gisugo ni Lord? Patyon tanan. Wala mo'y
kawilian ani inyo ning pamatyon tanan. Mga hayupan, mga kabtangan, sunogon. Mga tao patyon tanan. Ingon ang verse 24, unya miingon si Saul kang Samuel, tanawa yang excuse, when you began to trust men, sa dihang misalig na gyud kag tawo, unya miingon si Saul kang Samuel, nakasala ako sa Ginoo kay, unsay sumpay? Kay gilapas ko man ang iyang sugo, ingon man ang imo mga pulong kay, nahadlok man ako sa mga tawo, o gitahod ko ang ilang tingog. Muna ang dako kayang problema. Human ani, mga suko naman ako, bahala na lang yun eh. Ako na yun iwali karon. Pagkuwat sa. So, maoy inungdan nga nakasala siya sa tawo, kay nahadlok siya, nakasala siya sa Dios, kay naminaw siya sa tawo, o nahadlok sa tawo, mo niyang excuse. Anong nahadlok, man kang ikaw may hari. Siya ang hari, siya magbuo, tama? Pero nahadlok siya. Nahadlok siya, igsoon. Og maone nga nagka-problema gayod. Unsay gisulti ni Lord ngadto kang Abraham, ayaw kahadlok. Kay ako ang imong shield. Ako ang imong shield. Sa karaang kapanahunan sa gyera, dili lang kay banggiitan sila sa espada, kundili naasad sila'y taming. Sa atong modern karon nga kapanahunan, naay gitawag og Iron Dome. Naay mga ingon ana nga mao'y mo protect sa ilang dili gyud makasulod ang missile, ang mga bomba. Naay gas shield, naay nanalipod. Pero kana tanan i-compare na nimo sa giingon ni Lord nga siya'y manalipod. Wala na siya'y ikatandi. Sa diya nga ang Diyos mao ang imong panalipod. Pero kay wa naman nagsalig sa Diyos, wa na pod kadloki ang Diyos, nagsalig na sa tawo og nahadlok pod sa tawo. Mo ni problema ni Saul. Mo ni problema ni Saul. And that is why kung naa po din nato nga problema ang ayan kita mga igsuon nga mahimong mahigmata kita. Proverbs 9 verse 10. Kining wala na ipagsalig o walay kahadlok sa Dios, makahimo sa taong buang-buang. Ngayon tagbuang-buang, walay kaalam. So wala ko ipake kung ang tanang gold medal sa inyong eskwelahan, hakuton ninyo sa inyo, wa ko'y labot. Kay ang pagkaway, pagsalig o way pagkahadlok sa Dios, kabuang naman tanawa, Proverbs 9 verse 10, ang pagtahod o pagbaton o kahadlok sa Dios, maoy sinugdanan sa kaalam. Kaya wala na may pagtahod, wala na pagsalig, wala na kahadlok. So kabuang na And then ingon pagyudya, ang pagbaton o kay balo sa balaang Dios, mao ang pagbaton sa maayong panabot. Kita na to Unsa daw ning pagbaton sa maayong panabot? So, kung wala na ka magka-problema na gyud ka. Unsa may nahitabo lagi ni Saul? Ingon siya, nahadlok mangyud ko sa tawo. Nahadlok mangyud daw siya sa tawo. Maunang nagka-problema siya. Now, in 20, unsa tong akong gisulti ninyo mga igsoon? Proverbs 9, verse 10. Karon, ato tas 29, verse 25 sa Proverbs gihapon. Kita ba pag natay dungog nga pulong sa Dios nga medyo personal, dawata na tungod kay dili lang na para nimo. In fact, nahimo ng blessing kay pasidaan sa uban. Naapa mo? 29 verse 25 ni unsa? The fear of man bringeth a snare, but whoso putteth his trust in the Lord shall be safe. Malitag. Maalaot ang tao daw nga nagsalig sa tao. Pero kadtong nagsalig sa Dios, safety sila, luwas sila, bulahan sila. Muna gingos Bisaya 25, kadluki ang tao og maalaot ka.
Kadluki ang tawo og maalaot ka. Kabalo mo, kining tawo nga tinuod nga inosente, mas isog pa ni kaysa sa leon. Bisan paghulgaon nagpatyon. Bisan pag si Duterte iyang ikatubang, bisag presidente ba? Dili gyud ni siya maadlok, isa kadloki ang tawag malaot ka, saligi ang Dios o mabulahan ka. Nindot kayo na? So, naay benepisyo ang atong pagsalig. Kung kana nga pagsalig, naa sa Dios. Apan kung kana nga pagsalig, naa na sa tawo, naa sa mga butang, pareha atong niingon siya nga pastor. Kining akong kinabuhi, nag-ingon ang doktor nga, di na ko kaabtag tuig, grasya lang sa Ginoo gorog mulapas pagamay. Kay nga no di ay, sa gitagaan gyud kaalam sa Dios ang tawo. Naa sila atong higdaan nga, naa sila ana, katubang imong lawas iagi ana, o niya i-repair kuno niya ang mga cells nga damage, o niya ang mga sakit ana, nindot kay to. As kang paita kay, wa siya naabtig tuig, atakim gid siya namatay. So imong makita mga igsoon nga, pag mabalhin na gani ng atong pagsalig, makadaot gid ni. Unsa nitabo ganito ni David? Sa tanan niyang gubat, bisag maginusara siya, gikantahan siya, napulo kalibo ang mapukan, libot kaniya. Tungod kay nag-uban niya ang Dios. But sa diyang naghinapos na ang mga kadaugan sa iyang kinabuhi, nabalhin ang iyang pagsalig ngadtos mga kasundaluhan. Og maoy hinungdan nga gipasinsos niya. Namatyan siya 70,000. So sa atong kinabuhi, pobre man ta or dato, salig yutas Ginoo. Ligon kag panglawas, way balatian or naa kay balatian, salig ra gyud ka sa Ginoo. Kay ligon kag panglawas, unya matapos ning kinabuhi, dili mo agig balatian, matulog ra gani ang uban. Wala gyud tay mahimo. Salig ra gyud ta sa Ginoo. Kay ngano man, maalaot ning magsalig sa tawo. Okay. Mo na pinaka-importante, mao na nga kadtong mga maalamon mosalig gyud sila sa Dios. Now, sa pagsugod na sa pagpamuhat sa mga apostoles, nanawag si Lord og mga mananagat. Wala siya nanawag aning mga expert sa balaod. Kining mga nagtuon og ayo, nagmemorize sa mga balaod. But ang iyang gipantawag, kining mga tawong giila sa mga nagatan-aw nila nga walay mga kaalam kung maghisgot og Dios. Pulong sa Dios, nawag siyang mananagat. Ang accountant, kurso, gihimo niyang pastor, si Levi. Tax collector man to, accountant to. Gitawag niya, muna iyang gipang tawag. Gituyo sa Dios nga ang dako kayog mga kakulangan mao iyang tawgon. Kay kung tawgon niya ning mga expert ng daan, magsalig sa ilang ka-expert, sa ilang kaalam nga na-attain, wala na magsalig sa Dios. Naigitawag sa Dios nga mga pastor nga nagskwela sila, nagstudy sila, and nindot kay na og naapay gipang tawag nga ditso na sila. But dili pod nato na sila i-compare sa ilahang kaimtang. Kay nindot man gyud pod nga naag kay background nga nagtuon gyud ka og ayo. No? Diba, divine? Upasagad kag ingon, nag-ingon si David sa Salmo 90. Oy, si Moses may gasulat, ana. Ang Salmo 90. So dapat nakaibalo ka. Amen? Amen? Basid mo ingon ka, si Isaiah nagwali sa North Israel. Agoy. So, importante yun ang nagkaton ka. Nadyo kay naibawaan. So, ang mga apostoles, wala tuod sila'y background. Pariha sa naangkon sa mga Sadducees and Pharisee, the scribes. And magtutudlo sa balaod, wala sila ato. But, nganong kasaligan kayo ni sila? Because, ang ilapod nga gisaligan, ang Diyos mismo, paminawar agad ni,
Mayon na sila, nga nung magsaligta ng mga apostol, nga mo na sila kaalam. Listen to this. The best teacher, ilang kauban, tulo ka tuig. Wa sila ni agig eskwelahan, pero ang tag-iyas, tanang kaalam nga mos Ginoong Hesus, mao'y nahimo lang magtutudlo. Hindi pag yun to kay tudlo ra, kuyog yun, nga kanang iyang gitudlo, makita yun. And listen to this. Pag nagisgot na ganig pagsalig o kahadlok sa Diyos, grabe kayo ning ipakita sa mga apostoles. Ngabisan sila mga ihawonon, mga patyunon. Pero grabe kayo ang ilang pagsalig. Atong tanawon is Acts chapter 5. Acts chapter 5, sugod tagbasa sa 17. And ato lang ni sumbayon hangtod sa unahan. Acts chapter 5, gikan 17. Unya, ang Pangulong Pari o ang tanan niyang mga kauban, nga mga sakop sa pundok sa mga Saduceo, na sina pag-ayo sa mga apostoles. Sina sila og ayo. Grabe ang kumuyong gani kagkasina mga igsoon. It means nga, nagbuhat siya nindot, unya, wala nimo nabuhat, maunang nasina sila. Nasina ka. Verse 18, busa, ilang gidakop ang mga apostoles o gibalhog sa bilangguan. Sa ilang pangitaag paagi nga mapahilom ang mga apostoles. Dili na makapamuhat. Verse 19, apan ni atong gabihuna, usa ka anghel sa Ginoo miabli sa ganghaan sa bilangguan o gipagula ang mga apostoles o giingnan. Pangadto kamo sa templo o sultihi ang mga tao mahitungod ni ining bag-ong kinabuhi. Grabihan, no? Unsa ka masinati nato ni karon? Pero kadi man po ka mapreso god karon kay nagsangyaw. Mapreso magod ka karon kay labtanon sa silingan. Kristohanon ka pero nga na ba mo nang isul kay sila na preso sila kay nagsangyaw. Gibuhian sa anghel. Hello? Kanabang di nagyo kakagawas na ipaagi si Lord. Pero kung nagsalig yapon ka sa tao, hulaton gina ni Lord nga mosalig kaniya. And next, ningo sa verse 21, gituman kini sa mga apostoles og sa pagkakadlawon misulod sila sa templo og nanudlo. Tanawa ra gud Humana ni sila gipreso. Humana ni sila gihulga nga pamatyon lagi. Pero nagpadayon gyapon sila, tama? Because ang ilang kahadlok na sa Dios, wa na kani sila kahadlok sa kamatayon. O ang ilang pagsalig, hurot na para silang kaugalingon, kay tuwa na sa Dios ang tanan. So, gipatawag sa Pangulong Pari, gipatawag sa Pangulong Pari, og sa iyang mga kauban, ang tanang mga kadagkuan sa mga Hudiyo, aron manambong sa tigom, sa labang hukmanan. Unya, ilang gipakuha ang mga apostoles, gikan sa bilangguan, aron paatubangon kanila. Verse 22, apan, sa pag-adto sa mga gwardya, wala na dito sa bilangguan ang mga apostoles. Busa, namalik sila ngadto sa labang hukmanan, og misugilon. Verse 23, mo nilang sumbong, sa pag-abot namo sa bilangguan, among nakita nga maayo kining pagka sira. Og ang tanang gwardya nagbantay diha sa ganghaan. Apan sa among pag-abli sa ganghaan, wala na ang mga binilanggo. Diin ka ni paagi No? Pwede man na nga dili ra na tangtangon, dili ra na gubon, dili ra na kuhaon ni Lord nang unsay nakagapos nimo. Pagawson ra kaniya diha. Sa paagi nga dili masabtan sa tawo. Ito ng tao nga grabe kay kagulanan, ang pangutanan nawala ba niya ang problema? Nga nahimo siyang malipayon pag-ayo? Wala. Naaarag yun ang problema, pero nagmalipayon siya ayo. Nga naman, wa man siya das problema nagpagapos, tuwa man siya nagtanaw o nagsalig sa iyang Diyos. So, verse 24, sa pagkadungog ni ini sa kapitan o gwardya sa mga gwardya sa templo, ingon man sa kadagkuan sa mga pare, nangalibog sila
kung unsa ang nahitabo sa mga apostoles. Dili man ni Ant-Man nga pwedeng mudako, pwedeng mugamay. Kita mo itong salida nga Ant-Man. Nga mugamay siya kaayo, marag hulmigas, sakay siya hulmigas, yung mudako na po siya kaayo. Libog ragyod sila, unsay nahitabo, sirado man kaayo. And kabalo ka, ang imong kaaway, may maglibog, dili ikaw. Pero imong pagsalig, wala nas Ginoo. Wala na po kay kahadlok sa Ginoo. Ikaw may maglibog sa imong kinabuhi. Tinuod ni. Tinuod yun eh. Bisa pag-unsaon ni mo. Verse 25. Unya may tawo nga misulod og miingon kanila, ang mga tawo nga inyong gibilanggo ato as templo nanudlo sa mga tawo. Di ara. Pagkanindota gyud. Wa na gyud, hurot gyud ilang pagsalig. Ang ilang kahadlok naa gyud sa Ginoo. Verse 26. Busa miadto sa templo ang kapitan sa mga gwardya uban sa iyang mga sakop o gidakop nila ang mga apostoles apan wala sila mogamit og kusog kay nahadlok man sila nga batuon sa mga tawo. Naraha? Hadlok sila sa mga tawo tungod kay ang mga tawo nakakita man gyud aning mga milagro. By the way, nahitabo ni. Kay kung moatras kas mga verses nga gisgutan, niingon dito nga giayo nila ang daghan kayong mga tawo. Muning nangasina ganin ni sila. And what's next? Verse 27. Unya, gidala nila mga apostoles ngadto sa labang hukmanan o gisukit-sukit sila sa pangulong pare. Verse 28, miingon siya. Dili ba gidid-an man kamo namo sa pagpanudlo sa ngalan ni ining tawhana? Di ba giingnan man namo ayaw nag-iwali, giingnan tamo ayaw nag-iwali. Ilang gibalauran nga dili pwede. Apan tan-awa kining inyong gibuhat, gisangyaw ninyo ang inyong pagtulunan sa tibuok Jerusalem ug buot ninyo kami nga paninglan sa iyang kamatayon. Now, sa itong panahon karon, dunay mga modern nga mga Pariseo. Diha sa plaza, pag manangyaw mo diha, nay mang babag. Munay mga modern nga Pariseo nga moingon sila nga si Kristo para ragyod nila. Og ila ragyong relihiyon maoy gitukod ni Kristo, mga bag-ong Pariseo na sila. Babag sa pagwali sa pulong sa Ginoo. Amen? Babag. So, giingnan sila nga ngano man ning inyong gibuhat sa verse 29, importante kayo ni. Tanawan ni ilang tubag sa verse 29 mga igsuon. Then Peter and other apostles answered and said, we ought to obey God rather than man. Grabe, tanawan sila. Anong ilan ning gibuhat? Bisag kamatayon pa ang hulga. Tungod kay gipili nilang mas mutahod, musalig, mahadlok sa Dios kaysa sa mutahod, musalig ug mahadlok sa tawo. Muna nga bisan kamatayon wala gyud sila kahadlok mga igsoon. Kita tanawa ra gud ni. Mag-alanganin tang mo share sa pulong sa Dios. Unsay rason ka ni ana mga igsoon? Yes, pwede ra mo magstoryahanay sa tapad ninyo. Pwede ra kay na. Storyahanay ra gud mo diha. Pwede ra kay na mga igsoon. Now, listen. So gipili nila nga mas mahadlok sa Dios kaysa sa ani nila nga buot mo patay. Og dinhi nato makita nga grabe gyud ang ilahang pagsalig sa Dios. Unsay sunod nga nitabuan eh? Nagplano sila nga pamatyon, pero si Gamaliel, ang usa ka Pariseo nga magtutudlo sa balaod, niingon nga, ayaw. Kay basin pa lang, iyan ni sa Diyos, kitaan ninyo inyong kagalingon, nga nakigbatok sa Diyos. Ayaw sila gilapti. Ang powerful kayong gisultian ni Gamaliel, niingon siya. Kun, dili gani nis iya sa Diyos, mabungkag rani. Parehaning tawahanang may 400 katawo kaniadto, nabungkag ra kay dili man iya sa Dios.
Apan kung iya kini sa Dios, di mo kabungkag niini. Inyo pa noong makitaan nga ang inyong gibuhat pagpakigbatok sa Dios. So ilang gibuhat, gidakop nila o gilatos pag-ayo. Basahon na nato ang pasidaan, Nas 39, verse 39. Ingon siya, apan kung iya kini sa Dios, dili gayod kamo makabuntog kanila. Mahitabo pa hinoon, nga kamo nakigbatok sa Dios. Napa? Napa mo? So ang labang hukmanan, misunod sa tambag ni Gamaliel. Wala sila patya. Verse 40. Busa, ilang gipasulod sa lawak ang mga apostoles, gipalatos og gibalauran, sa dili nagayod pagsultis sa ngalan ni Jesus. Unya, gibuhian nila sila. Gikastigon lagayo. Gidagmalan nila kayo o giingnan nga ayaw nagyod ninyo iwali ng alana. Unsay sunod na ito po? Verse 41. Unya nanggula ang mga apostoles nga malipayon, nga nag-isip sa kanilang, nga nag-isip nga ang Diyos, nag-isip kanilang tako sa pag-antos sa kaulawan tungod sa ngalan ni Jesus. So ang ilang gidengatan nga pait kayo, ilang gikalipay. Tungod kay nahitabo to nila, kay sila nagsunod sa Ginoo. Sa ato pa, kining pagpangalagan nato sa Dios, ayon ta. Lutuson ta, daog-daogon ta, pasakitan ta gayo. But, sa may atong reaksyon, mga suko. Ngano mong hilabtan man ta. Ato nga maning desisyon. Naman tayo freedom kada sa mga suko ba? Pero sila lipay, yung kay sila, sadang naaguman nila ang kasakit tungod sa ilang pagbuhat kabubuton sa Dios. Og tungod kay nahadlok man sila sa Dios, og sa Dios man sila nagsalig, ingon ang 42, matag adlaw. Dito sa templo, sa mga puluyanan, nagpadayon sila pagtudlo og pagwali mahitungod kang Hesus og nga Misaya. Hangtod na gyud sa ilang kanang nahimo na silang mga martir. Ngayon itag martir, imo gyud nang pakamatyan. Bisan pagwa gyud kay magdawat nga ganting kalibutanon. Die hard gyud kay kadiha. May die hard, mamatay ko tungod ana. Munay martir. Napa mo? So bisan pa man sa ilang pagulga, nagsalig gyud sila Ginoo, ang ilang kahadlok na sa Dios, so nagpadayon sila sa gimbuhaton. Balik ta sa Matthew chapter 10. Kung inyong tanawan ang context may tag context ang gihisgutan sa kinatibuk-an sa chapter 10, mahitungod ni siya sa pag-sent out, sa pagpadala ni Lord sa iyang mga tinunan aron mamuhat. So, sa iyang pagpadala ngadto kanila, giingnan niya nga ayaw og kahadlok. Sa batanan, ayaw kahadlok. Kay natural gyud ni sa kinabuhi mga igsoon nga gamay ra kay tag kasinatian diha sa pagpamuhat sa Dios nga mubati gyud tag kahadlok. And that is why nasuwat ang Biblia aron mabasa nimo dinhi unsay gipangbuhat ni Lord nga di mabuhat sa tawo aron ang imong pagsalig naa niya nga makabuhat sa dili mabuhat sa tawo. So, nagbasa na ta. Giingon ni Lord dire mao ni ang mga panghitabo. That is why ang atong pagsalig, okay dire ko. Ani ko masalig. Napadyo giingon dia, all things work together for good. Nga naman, lagot gyud kaayo ka. Galagot gyud kaayo. Senior citizen naman to. Sige siya giingong farmer ko, farmer. Og wa to nahitabo, likay-likay pagyapon taros dakop. Nahitabo man, di uli sila ta nagsibo. No. Lami, naka-drive niya ng kalsada, pag-agol mong lisensya, God. Hello? Di pastor, mahal ng mga palisensya mang gyud. Kada simana, kaga usa ka kahong beer, o niya, mahal ng lisensya. Hindi ko mutuwa na, oy.
Pastor, mahal nang magparehistro. Mas mahal kung makadasmag kang wa kay rehistro. Sa pa ikaw sadaan. Bisan pag di ka sadaan. Panguha, yun mo ayo. Pag hulag, checkpoint pa mo na pa, magdinong gabay. Napa mo? Panguha, unya mo diha. So, arin na ta, balik ta dire. Ingon ang verse 26. Verse 26 sa Matthew chapter 10. Human si Lord og panudlo, niabot siya sa konklusyon, naingon siya, therefore, pag makabasa gani mo busa, buot ni anang gipasabot, may mga gisulti na siya sa unahan pa ana. Amen? Muna ningon siya, therefore. Lain na pag mag-conclusion, unya, walay introduction, body. So, naana siya gipangsulti, usa siya ningong busa, therefore. Fear them not, therefore, ingon siya. Busa ayaw kamong kahadlok sa mga tao, walay tinaguan nga dili mahibaw-an o walay sikreto nga dili mabutyag. Maon Motong last Sunday, confess sa atong igsuon ang circumstansya sa ilang pamilya. Because mag-alanganin biya po ka kung naay matago pa, no? Pero kung wala na natago, unsa pa may? Una ang yawa, magsige kung nimo, tanawa ka, what if? Kaya nga naman, natago pa man. Pag ingon sa yawa, may bawaan na nila. May ingon pa ka, may bawaan naman. Okay na, kabalo naman sila. Pero kung napay natago, sigurado yun na. Onya, mangutana ko aning magtago-tago. Hilig mong kitang magtago-tago, no? Kinsa may mas expert? Ikaw nga magtago o si Lord nga nag-ingon, walay tinago nga di maukban. Kinsa may mas expert? Si Lord. Nindot kaayo tong last Sunday, nasugdan ang public confession. Nga kita tanan, wala ko kay kadlok. Bahala nang nisimbag, ipanabi ng imong testimony, kay mao punay paninglon sa Ginoo. Nakasabot man ka, nga imo nang i-open, arong mapasidanan po ng uban. And that's victory. Napay blessing, tama? Kaysa magsigag tago niya, ningon mangyapon dire, nga wala, gyoy, natago, tinakluban, nga di maukban. Amen? Kabantay mo, walay sod inyong refrigerator, pero nga nung inigulin nyo, gigag trabaho, gigag iskulahan mo, ka mo itong refrigerator. Kay walay gitago, nga dili maukban. Posible kayo na. May pamasugilo na din kadaan, naron nga, naakay kagawasan. 27. Tanawan niya, wala mo gisultian ni Lord nga mahimo mong chismosa o chismoso. Kay ang ipasulti din kamatuoran dili chismes. Ningon ang verse 27, ang gisulti ko kaninyo diha sa ngit-ngit. Kinahanglang isulti ninyo diha sa hayag. O kadtong kamurain na kabati, kinahanglang ibalita ninyo ngadto sa uban. Hello? Di ra gud ta magsaba, tibuok lungsod nas Cortes na nakabalo. Kamo nalaywa kabalo. Oh. So, ingon si Lord, ang akong gisulting, kamo rin nakadungog, isulti ninyo. Isulti ninyo ngadto sa uban. So nang nag-Bible reading ka, na-bless kayo ka, kay mao na yung word ni Lord para nimo, di ba? Inig-sharing na, mga igsoon. Karong sumana nga akong nabasa nga, kini mga igsoon, kabahin ni sa kuan, nya, kining bersikuloan ni bagting, gani sa akong kasing-kasing. Tandog yung kuan Ingon ang Ginoo ba nga, muna, di ba? Kay ikaw ramay nasultian na ikaw ramay nabasa. So imong i-share sa uban. Kay mahadlok mangyuta mo share mga igsoon. Sa verse 28, ayaw kamo kahadlok ni atong mopatay sa lawas. Tawo, mabuhat sa tawo, ayaw nagkadlok Apan dili makapatay sa kalag. Ing ani ragyod kadakong baliktad maguna-una ang tawo. Mahadlok siya sa taong maore tawo yang mahimo. Pero wa siya kahadlok sa Dios nga makahimo sa tanan. Munang magbantay, huy, naas papa, likay ka. Nya ang Diyos,
Kahadlok magagtawo, makanadlok sa Dios. Example, kini si Kuya Jonel, mutihol na niya. Adi ko kamao ana iya ha. Sit-sit na lang, sit-sit. Nga na, disarutan. Automatic. Kailangan sa kinsa ng sit-sit. Pero what if wala si Kuya Jonel? Magmatngon ka ta? Anak. Diba? Ha? Manglukso atong hagunuyan, kanas pastor. Ano man mo, naon sa mo? Di man ka mahadlok, ugwa kay gitago. Kadaghan nagyug ko nakabantay. Nya ako na lang magpaalingaw-lingaw. Kabantay mo na ikaw makasakop, ikaw na lang mauwaw. Na, tinuod gyud na mga igsoon. Naagi mga tawong walay kahadlok sa Dios, pero mahadlok og tawo. Naapa mo? Ang mga estudyante, si Ma'am Ray Bantayan, grabe. Professional kayong mga degs. Na in English, mga digo, mga degs. Dili, oy. Professional kayong mga digo. Nahadlok ni Ma'am, pero why na? Kahadlok sa Diyos. Napa mo diha? Nya kani mga taong ingani, maulaw ni mo hilak sa Ginoo magampo. Kabalo man silang na sila mga sekreto. Kana bitang dili ka tinuod at tubangan sa Dios, bisan sa pagampo. Kalitra ka kahilom kay bitaw no gampo-ampo ko nya. Kalito kahilom. Bati nga kang grabe no to Lord. Ginoo, tabang yun. Dinihonghong ang yawa. Tawa-tawa kada Ginoo, nara ba kay kita kuan. Bitaw no, Lord. Salamat sa mga panalangin. Kalit og minor. So, ingon ang Adonitas 28, no? Ayaw kamo kahadlok ni atong mupatay sa lawas, apan dili kapatay sa kalag. Muna, tawo na. O sa pala, makapatay sa lawas. COVID. Itong, grabe na to, no? Gidulaan gyud kayo. Nya kini man pong mga balita god. Makaingon gyud tang kuyawa gyud ang COVID no. Unya kabalo mo? Ang percentage niya di ay gani kasaka sa uno. Mas daghang namatay sa high blood og disgrasya og unsa pa. Pero kay tungod sa balita nga, grabe mo takod gyud ni dapat. Unya ingnon pa gyud ang face mask after 2 hours mo expire. Grabe yun ni siya, no? Unya, makaingong yun tag delikado yun kayo kay ang mga sundalo, ang mga pulis, gabantay yun nga di ita kagawas. Mura man yung taon tag mga ilaga atong gibantayan sa iring. Nyahadlok yun kay ta. O sabay lang, gikadlukan na to. Naiban, mahadlok, mapakyas. Hello? Ang uban, mahadlok nga, uno raba ko, what if? Wala na ko list, appeal sa honor list. Oh, magproblema, magkaana. Daghan man bitang mga honor. Nya wag nagpadaugon sa kinabuhi. Kaya nasayop ang desisyon. Daghan po kayong 75 nga dato. Hello? Depende lagi na sa imong desisyon. Wa po na ningong ayaw pagkaton. Ayaw pagtuon. No? Ang conclusion ningon siya, kaduki hinoon ang Dios nga makalaglag sa lawas og sa kalag didto sa impierno. Now, katong di mo tog impierno, muna mga to sila simbahan nga gatudlo nga walay impierno. Hadlo ka po na impierno, ari ko ari nga church kay wala impierno. Nya kay, di man na mo ingog, kamo diya, kamo katong impierno, wala na lang mo impierno, okay? Sige, kamo dire. Di man ingon ana, ang Biblia magyoy nagsulti. And then sa verse 29 ingon, sa gagmay mga kantidad makapalit kamo duha ka gagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan pa ni ana walay usa kanila nga mahulog sa yuta.
nga walay pagtugot sa inyong amahan. Tanawa ra ko ni naay pagtugot. Gitugutan. Nga pastor nga naman tong bag-orang bata nga gianak wa pay bulan gi-rape pagyod iyang amahan nag-rape. Ing-ani na kadautan ang panahon karon. Kinsang sala na sa Dios kay iyang gitugutan? No, wala nagtugot ang Dios. Consequences nas kadautan sa tawo. Patay ang bata. Imagine gulwa pa'y bulan. Now listen to this. Dili ko mag-address anig usa ka tawo, duha ka tawo, tulo ka tawo. Kay kamo dire mga batanon, mga young people, mga anak mo diha sa Ginoo. So kung nahitabo ni sa imo, diha na nako to, kay pasidaan pa po ni sa wala nahitabo. Mga ginikanan po, pag naigo mo, ayaw mo kasuko, kay humanata. Pasidaan ni sa itong mga anak, karong panahon na, daga na kayo ning mga balita. Kanusa man to? Kanusa ara tong bulana, di ba? Nag-tent sila, mag-uyab. Nag-tent. Nya, overlooking kayo. Ano ba? Lamay kayo. Pagkagabi giadto sila 5 ka adik, gipatay ang lalaki, gi-rape ang babae, usa gipatay. Nindot man na mag-date. Ato tas bahay mag-date. Ako na tong giingnas mama magpapa. Di, okay, mas musalig pa sila. Or ato tas sulod bus cafe. Ako'y bahala ni mong kape. Ayaw, katawa dahil. Seryoso na ko dire. Pwede kayo na. Pero imong gibinarato ang imong kaugalingon nga masugot ra kag kahagunoyan. Nindot gyud ang ngit-ngit, nindot gyud pag agoy kinagrabihan kaayo. Kadaghanan ni nahitabo. Kadaghanan ni nahitabo, ang lalaki patyon ilabay, ang babae kidnapon, ripon, paghuman patyon. Di pa tamang mata? Pastor, salig man ka sa Diyos. Gani, niingon ang nagsalig sa Diyos, sinugdanan sa kaalam. So kung wa kay kaalam, di wa ka nagsalig sa Diyos. Because ang nagsalig sa Diyos, gitagaan sila wisdom, gitagaan sila kaalam. And expert man ta kayong mutago, ningon si Lord, walay tinaguan nga dili maukban. I-expose na ni Lord. Ilabi na kay iyat ang mga anak. Kini nga ako mga anak, puro bae, wa dyan ko'y laki. Kasi paghimo pa. Kapoy ng paghimo. Iman ko kamaong himog laki. Now, puro bae. Yoy, apelyido na akong madalaan Yusag bilang. Niya, kay bata pa man gini sila, ang ako yung mahimo ani nila gawas nga tudluan gyud sila, kinig yung pag-ampo. Bahala gyud ka Lord. Nagpakitabang gyud ko nimo. Layo pa gani ang pakitabang nakadaan. Kay kinalisudan gyud kaayo mga igsoon. Mga asawa, tagtuloy SIM card. Unyahan tanang tawag. Kay arong marungsen at itata. Arong marungsen. Nangusi na si Tibanjay Kuyadan. Aron marungsen at Jubilo. Ma'am, hanra mangyapon. Matinga na kag, moingon na dito. Kanang, nanihapon na ka? Uy, kami may kakauban o panihapon. Gadungan matag panihapon ron, ganong ni-chat, man kanakong nanihapon na ba? Ayay. Nya wala yoy, matago, kapatid.
Pagka kabalo mo mga igsoon, ang pinakamalinawong kinabuhi sa tawo, kanang wala gyud kay gitaguan, unya nagsalig og nagmadlokon ra gyud ka sa Dios sa imong pagkinabuhi. Moingon na dayon silang, ayaw gyud ko. Ang kamanghuran nako, judge sa Tagbilaran. Ug ang tulo kaniya ka mga igsuon, abogado. Ayaw gyud ko kontra. Nya nga nang mahadlok mo ko nimo. Balag judge pa ka abogado mo tanan wa mo koy gibuhat. Nara mo ko sa balay natulog. Saksi ang mga lamok nga namaak gabi. So, kining tawo nga wala gyud kay taguan, wala gyud kay kahadlukan. Munang sa mga pagdaig sa Dios, tinuod gyud kang may kagawasan nga mudagan. I am free to run. Maglisod dagan ng tawong. Diin ko gabi ha. Nya free to run ang dagan. Maglisod ng dagan. Ang mga pag-awit nga mupakpak sa kalipay, unsa pa ng mga pagdaig, maglisod gyud kag daig. Murag ang imuhang nakaragbi ni imong sapatos sa flooring. Muluksong ninguno ka. Sa kalipay, di gyud nakaragbi lagi. Ipataas ang kamot sa pagdaig. Pag-aksyon ni magbayaw sa imong kamot, kay magdaig ka sa Dios, nakainomdom ka. Nga na kay gihimo, ni ana ra kakalit, ipataas ang kamot. Nangalot! Katul man po di ay. Ang dili kalutonon mga igsuon. Next. Ingon ang verse 30. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo, inihapman. Ang ipasabot ni Lord nga ang kinatibuk ang detalye sa imong kinabuhi, gikan sa pagsugod hangtod matapos, na-ordain na. Gisusi na, nahibaw-an na sa Diyos. Bisan ikaw wa ka kabalog, pilay na puti o pilay na itom sa imong buhok. Pilay na tagak. Sa verse 31, another busa. Ikaduhang pagpaligon sa conclusion nga gihatag ni ingon. Busa ayaw kamog kahadlok. Kay ngano daw? Kay labaw pa kaayo kamog bili kaysa sa mga langgam. Ayaw kahadlok. Na maulagi ni kay lahi naman ang imong saligan. So, usob po din imuhang kahadlok. Ang problema na to, mahadlok tagtawo pero di ta mahadlok sa Dios. So, magbuhat kag dautan kung walay taong nagtan-aw. Bisan pag nahibaw kang ang Dios nakakita og nasayod sa tanan. Wa na may kahadlok sa Dios. Pero sultian kanako mas importante gyud kaayo nga ma-realize nimo karon. Nga gikinahanglan gyud nga ma-restore ang imong pagsalig asa na. Og doon na kay kahadlok sa Dios. Sa pag-ingon ni Lord nga walay gitakluban nga dili maukban. Dako kaayong nahitabo nga warning sa matag-usan nato ang nahitabo ni David. Nakapanapaw siya ngadto kang Bathsheba. Unsa iyang gibuhat? Iyang gitakluban. Iyang gitakluban. Gusto niya nga mapatay si ang bana. Ay no, wala pa to. Gusto niya nga ang bana mauli sa balay. Nya makighilawas o nya magsabak. So ang hunahuna nga Uriah ra gyud to o ka Bathsheba. Pero kay wa man ni ulis Uriah ningo malngari. Ani kos palasyo gwardiyahan kanako. Kaya nga akong kaubang mga sundalo tua nakigpatay sa gyera. Sundalo sabko magpahayahay ko.
So adiri ko. Bantayan ka nako. So gihubog na gyud siya sa hari arong mauli siya kay arong makigilawas siyang asawa kay arong kuan ra ba nga ihag itong anak ra. Pero kay wa man gyud ni uli si Uriah. Niingon na siya, Joab. Hello. Akong ipadala nimo balik diha si Uriah. Ipaduol siya sa dapit diin gaulan ang bangkaw ug pana. Inigna na siya dito atras mo biyahe siya. Giplano gyud ni ayag yung takluban ang yang sala. Pero niunsa si Lord walay gitakuban nga dili gyud maukban. Tuod man namatay gyud si Uriah. Ginhawa naglalob si David. Sulbad ra gyud. Oh Lord, ikaw ra ginahibalo sa iluwa gyud ko ha. Kay ulawag gyud kay mahibaw ane. Ni Dool mas Nathan. Si Prophet Nathan ingon kang David, malngari. Dunay usa ka tawo nga nagbuhig usa ka buok karnero pinangga kay niya. Samtang ang iyang silingan ay uskagatos ka karnero, karon ang iyang silingan ay bisita nag-ihaw karnero, ang giihaw kadtong usa ka buok ra gyud nga karnero nga pinangga sa iyang silingan. Malngari unsa may maayong buhaton aning tawana? Ingon na David, ang ngayon na, patyon? Patyon! Niingon si Prophet Nathan, David, ikaw ne. Ihatag na sa Diyos ni mo tanan, kung kulang pa, ihatag pa niya. Dugangan pa. Tungod kay gibuhat maninimo sa tago. Tago? Buhaton ni, dayag sa udtong tutok. So ang naitabo unsa? Iya mismong anak nga si Absalom, maoy nang hilabot sa iyang asawa. Na ay awit ni ini mga igsoon. So I shout out your name. Mao ba na lyrics? Di ko kayo ko. From the rooftop I proclaim. Rooftop? Sagit yun niya. Natago to pero isagit yun. Ibawan yun sa tanan. Now, sa akong kinabuhi, doon na sad ko'y dako kayong desisyon nga akong gimahayan o akong gikahagbungan. O kana nga kinabuhi nako sa milabay, nahimo na akong wisdom, kaalam, pasidaan nga magamit nako. Kay di man mo, yung people paminaw mo kayo, kay di naman yun mo mapugnan sa inyong uyab-uyab, kay grabe naman yun yung kasing-kasing. Pag mo resulta na og mabuntis mo, ayaw ipalaglag. Palaglag ni, kay mahibawaan pa lang niyo. Ayaw! Wawag si David. Nagbuhat og sala niya, tabunan, og mas dako pang sala. Ayaw. Nawata na. Ay kagool, ay kabalaka, di mo po kapasagtan sa Diyos. Anto sagod, o kung sa ikuan, lumalabay raman na. Magsigitag, duwa-duwa sa kinabuhi, paduol sa kalayo, buhat og sala. Ayaw na, igsoon. Igo na ang tanan. And kabalo ka, ang pinakadako nimong mahimo, forgive yourself and accept it. Pasayluay mong kagalingon o dawata. Naminaw pala kita. Amen? O niya, ayaw kahadlok. Ayaw kauwaw. Pasidani ang uban, ing nasiya, ayaw gyud, ikaw ayaw gyud, kay tanawa ko. Tanawa sila. Tanawa ko, lisod. Ingana. So nahimo pahinoon kang instrumento nga ilhanan sa uban nga magmabinantayon sad sila. Naapata? Karon. Mahadlok ka, ngayon kang mahadlok. Ikaw mismo inasayod ni ini. Kung ang imong pagsalig wala na diha sa Ginoo. Nagsalig man ko sa Ginoo, pero naay lain pud ba.
Parihar nas mga Israelite nga nagsimba sa Ginoo, magsimba pod sa mga Baal. Nagsalig sa Ginoo na laing saligan. Then sunod kahadloki ang Dios. Kabalo mo kinsa ni mga tawhana? Bisag walay magtan-aw, honest sila sa ilang kaugalingon. Bisag walay nagtan-aw. No? So, kining ako mga kamo dire mga young people, no? Gracias Ginoo, mga hitsuraan gining atong mga anak. Mga ulitaw, pugong-pugong ra sila. Ngungpugong ra ba? Pugong-pugong ra, pero na yung gipang ulcer na gipang bati, mga gipang bati. Pugong-pugong ra na. Na ako'y ikasugilon ninyo, og ako ning isulti ninyo tungod kay wala ko na nabagsak pod ko ane, kung graduhan pod ko ane, di gyud po ko mopasar sa nang labay. O karon nga ginikanan ako po ning isulti ninyo. Kung honest kas Ginoo og honest kas imong kaugalingon, honest po ka sa tanan nimong mga minahal sa kinabuhi. Sayon ra man na. Isulti nimo. Isulti nimo nga kani may ana. I-open ra gyud nimo. No? Ngano mang dili ta kahimo? Kay gakahadlok ta. Mas angayang kahadlokan og magtago-tago. Isulti nimo. Wala diri akong duha ka anak, no? Masuko ra ba na sila gi-apil suwali? So mayon na sinaya, mayon si Kizaya. Pa. Sinaya pa kay sinaya di. Nara ba na siya i-crush atong school? Siyang mo di. Nga na, no? Kang mahadlok pa. Sungugon pa na nako. Kawa? Kiligon, tag-apil. Anong suko mo kami? Di ka kiligon? No? Sige, dadan na dress by. Basta honest. Ha? Ano dia? O, asa mamuro na. Makasalig kag ayo. Di ba? Tama? Ingana ra gyud unta ang mahimo mga batan-on. Teya, amen? Ni serious ti Teya. Ma, di na gid mapugan ma. Ngana dayon. Gibati gyud ko pero ako ra tong giampo sa Ginoo dalang pasikil ba. Ngana ba? Diri sa Pilipinas, wa gyoy lami ang babaeng mag-una-una. Sa ato ng culture as an ignorant. Kita ra ang nasod gaing ana. Because ano bang nasod? Pag ang lalaki, ang babae makaangay, siya'y maninguha, gastuhan pa niya. Sulay mo, kaibgan mo Korean, di ba? Padadaan mo kanunay. Gastuhan dyan mo. Ingana man na, diri sa tuwa, lahi. Munang sigitang mag-assume. Sabi ba na ako, sige takingala, mga babae. Nga naman, di man yung taka open. So like, sulting magpapaog ni pastor, tabangan kagampo. Diba, divine? Di, matugas tinood, divine, sige lang. So like, tugan. Because hangtod nga naatay tago-taguan, dili yung ka magmalinawon, magmalipayon, o ang maghari sa imong kasing-kasing kanunay kahadlok. Karon, kining kahadlok mo torture nimo ni adlaw o gabi sa tibuok nimong kinabuhi. Isulti na. Kaadlaw ra human. Kay hangtod nga natay kahadlok mo na mga bana. Ako ang cellphone na ara man na ma-open man na niya ra. Siya gani nakabalos password na, malag out lagi na, di na ko kasod. Siya man nakabalo. O siya, mapoy ako ikuan diyan nga wala, mapoy tago-taguan. Mupalit raman niya ako akong cellphone. Iyan na. Tanaw lagi ko, kay katong manghuam ng cellphone, ay ate, manghuam ng cellphone, siya na cellphone, ako magdungo-dungo ko. Ay, palit ko ako. So, palit cellphone din nagkikita. Ano?
So, open na kayo. Mga asawa po. Wag yung ka, kumpiyansa rin yung ka kayo. Nga naman, kabalog yung kang diya sa Diyos, sa iyang atubangan, o ikaw sa imong kagalingon, honest ka. And listen to this. Ang tanan nga tambag, ang tanan nga gisulti nimo, di gyud nimo na madungog. But madungog na nimo ang tanan pag naa na ka sa sitwasyon. And that is why ang kasinatian mas bugat gyud na mga igsoon. Og mahimo unta na natong malikayan. Balik ta, musalig ka sa tao, maalaot ka. Nganong nahitabo na kay nisalig man ka? Nisalig man ka pag istorya niya lami kay paminawon god. Nya pakitaan pa kang mga effort, samot gyud kagahagbong. Og naalaot, nadaot ka. Ang tinuod nga kasaligan, dili na mga taong mo pasalig nimo, pero maghatag kagulanan nimo sa maabot. Ang tinuod nga kasaligan, ang Dios. Kay siya ang nagplanog nindot alang sa atong umaabot. So karon, igsuon ko, ipahiluna ang imong pagsalig. Saligi ang Dios, kahadloki ang Dios. Magmadaogon o magmalinawon ka sa kinabuhi. Amen? Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, salamat kaayo sa mga mensahe nga among mga nadungog. Nagaampo ako, Lord, na kaming tanan o Dios, mahimong honest diha kanimo o sa among kaugalingon. Salamat nga bisan pag unsa kami. Sa gihapon o Ginoo ang imong gugma dire kanamo walay paglubad. Ang nahitabo dinhi sa among kinabuhi mahimong blessing nga pasidaan ngadto sa uban ug ang nahitabo sa uban mahimong blessing pasidaan nga ri kanamo. So wala kami ang ngayang kahadlokan. Unsa may mga manghitabo tungod sa among mga wrong decisions, we will forgive ourselves, O Lord. Dawaton namo ang among kaugalingon. Nagaampo ako, O Dios, nga ang kagamhanan sa imong mga pulong mamuhat sa tanan ng mga kinabuhi, sa mga ginikanan, sa mga batanon, sa mga kabataan. Salamat kayo, Lord, nga sa bisan unsang paagi, kaming tanan mapahinumduman sa kanunay sa gamhanan nimong mga pulong sa matag adlaw sa among mga pagkinabuhi o Ginoo. Salamat bisan pa man sa amo ang mga kapakyasan. Nagakat-on kami. O kining among mga nakatunan mahimo ng manalipod ka namo. Musecure ka namo. Lord Jesus, kanimo lamang ang among mga pagsalig. Og dili ang ngayan nga magakahadlok kami. Ba't among isulti ang mga kamatuoran o Ginoo? Salamat kayo sa imong gugmang ulay paglubad. Sa dako nimong gahom, sa imong grasya. Among timan-an sa among kinabuhi, nawa gyud mi mahimo. Kung wala ka, O Diyos, busa, ikaw lamang ang among tugyanan sa among pagsalig. Salamat, Lord, nga sa kanunay ang ayan kami, nga sa imong atubangan magpaubos, magbatunog kahadlok. Salamat niini tungod kay ikaw mo ay magatabang namo aron maangkon namo ni. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Sa pangalan ni Ginoong Jesus. Amen and amen. Manindog ta mga igsoon.